Karon panahon na, ang mga batanon dili na mahilig sa pagkaon nga makapahimso. Lahi na ang ilang gusto nga kaunon. Ang dalagete na ila nga vegetable basket sa probinsya sa Subo. Mahinungdanon gyud nga mapasabot sa mga ginikanan atong mga magtutudlo o sa komunidad ang kaayuhan sa pagkaon o butanon. Ikinahanglan nga magmugna og bagong mga recipes aron maiganyo sa pagkaon o makapahimsog ang mga kabatanunan kay sila ang kaugmaon sa atong nasod. Tungod sa among pagtuo nga ang himsog nga panglawas makahimo og himsog nga komunidad. Nini tudluan kamo namo sa sayon nga paagi ang ikalima nga mapasundayag gikan sa lungsod sa Dalagete ang solusyon sa nutrisyon Utanon Festival. Nila ang chicken crispy na unsa na ni kabataan atog yung pahinungdungan ang kamahinungdanon sa atong mga utanon hinsog og luwas nga kanunon. Hay, ngano naman mo mga bata? Hindi naman mo mga unog mga utanon. Hinong masama sa bituon hotdog o banta mga junk foods nga mura o karne pare sa tingnan mga kalamansi purified fries kikan sa labot mon paborito sa mga batanon mas nagustuhan na nila ang pagkaon sa utanon masustansya o mahinsugon ang atong utanon ang utanon sa Dalagete ang utanon sa Dalagete Subuanong bahagi halaga na tugikan sa Dalagete gidapit ang tanan labi na ang mga kabataan mamukaon og lagot mga lamian mong hinsog ang kalawasan ang mga dalagit nun magpagalbuhon sa mga utanon hindi sa Dalagete ato makita presko nga utanon nga nagkadaiya utanon maugini ang hiyas ka Dalagete ang hinabuhi nga malambuon mahinsugo na nga tong kaugnaon sa Dalagete mga tukita mamalit kita sa utanon nila alang sa hinsog nga kalawasan alang sa hinsog nga katili